Asan man yung bato? Di lagi ko kakita sa kuan. Lata. Hoy, kainit. Lalayo ang mardio, di makuha. Ano, baton? Gibali ka na oy, ang sinilas may datugi. Dito to go, dagko pa kagdagan tulog eh. Wala pala. Hago sa doy. Kunching ay. Hago ko siya marti. Di mamunit to, di mamunit. Dagan. Ay na marti. Kita kay tulo para kay kabuhay. Hago sa dito. Nay, sugata, unaha si Intang, nay. Galihan ni nanay ako. Galihan ni nanay. Kuanan ka na, ay abasihan. Dito kasi maglibog naman na.
Pagdungan mong duha.